nanay mo rin mo. Kinara mo utong wala mo siya muga. Ay kaluoy wa video ni. Baka pagwa ra mo na siya iyar. Hinayag yung kwan. Di pa maapil. Ako pa mo ng simod sa. Di pa. Sige. Hinay lagi. Tabangi gid siya. Tabangi yun. Nagpalabag. Kusog hinay ra nga. Inig utong niya. Gani. Huwag kayo makuha. Ala. Ito mo gulo. Ala. Nakura magusyag tiya. Naabag gudugoy lahain. Laman. Ari padulin mo. Kita. Disi. O, gid mo gaab si Daisy. Bilang tawag. Bye ba? Agi buto umay. Uy, wala lagi ka ni Pingmi. Dito now ka? Ano, nag-utong na. Pag ginami. Kami nang musara. Ala, nagtiil. Be, palosan ang nagputos. Bye! Nadi baik barug. Bye, yung buto. Ay. I'm so thankful that Daisy has a very good and successful delivery today. So if you're looking forward to see a wonderful playtime from these babies, then consider subscribing for more videos every week.